Ngayong buntag katropa, natay mais, maglungag taog mais. Ano yung mais? Ato na yung ilungag ron. Lupa magpanit ang mais mo na itong lagaon ron. Itong snack niya. Kusang panitan. Tropa ato nang sulod sa kaldero ato ang anagon. Ito sa butangan og pakpak para indot yang sabaw og dili mo dukot og mahubas. Taga na natog tubig katropa. Sige. Urot. Ato na nangi, takang katropa. Luto na na itong nagon.
Luto na katrupa ato ang anagon. Ato na ning haonon kay ngaw na ta. Luto na to ang anagon, katrupa. Ngaw na ta. Kauntag mais katrupa. Kauntag mais katrupa. Mao lang taon na nabilin sa kuha. Ano na itong gulunga ganina nga mais. Bilin. Ito pa, kung bago pa lang ka sa kong channel, palihog kog like ug subscribe. Ayun po kalimot sa pag-click sa button bell para update ka perminti sa mga bago na kong video. Salamat sa pagtanaw ug amping mong tanan.